Kinutlogikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Unya mingon sa Hesus sa iyang mga tinunan, sultihan ko kamo nga lisod kaayo sa kadato ang pagsulod sa gingharian sa langit. Sultihan ko pa kamo mas lisod pagayod sa kadato ang pagsulod sa gingharian sa Dios kaysa usa ka kamilyo paglusot sa lungag sa dagom. Sa pagadungog niini sa mga tinunan nahibulong sila pag-ayo busa nangutana sila naan kinsa raman di ay ang maluwas. Si Jesus mituto kanila og mitubag kini dili mahimo sa tao apan mahimo sa Dios ang tanang butang. Unamingon si Pedro, Ginoo among gibiyaan ang tanan og misunod kami kanimo unsa may among mapaabot. Si Jesus miingon kanila, isulti ko kini kaninyo, iniglingkod unya sa anak sa tawo sa iyang mahimayaong trono didha sa bag-ong kalibutan. Kamong napulog duha ka tinunan mo lingkod usab sa mga trono aron paghukom sa napulog duha ka banay sa Israel. O ang tanan nga mobiyag balay, mga igsuon, amahan, inahan, mga anak, o mga umat tungod kanako makadawat og labaw sa kagatos kapilo, o hatagan pagayod sa kinabuhing dayon. Apan daghan nga karon naguna maulahi, o daghan nga karon naulahi mahiuna. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsoon adlaw karon nga Martes, Agosto 20, 2024, ug dako kanong kasaulugan sa duha ka mga diocese sa Tagbilaran ug Talibon. To kay karon mao nga among Clergy Day. So ang mga pari tanan karon adto sa seminaryo aron magtapok, tinuig nga panagtapok aron pag-celebrate sa among pagkapari, sa among pananghigalaay o pag-celebrate usab sa blessing sa pagkaon o ilimnon o mga ginagmay nga mga duwa-duwa uban sa atong mga mahal nga obispo. Ang Ebanghelyo karon nagpahinumdom nato sa gitawag the promise of a reward. Ingon atong Ginoong Jesucristo sa tubag ni kisa dinhi nangutana si San Pedro, ingon San Pedro, Ginoo, hingsunod minimo samay among mapaabot. Di ba pangutana mapunan nato tanan? No, may say. Father, sama po'y makuha na to, sige simba. Sama po'y makuha na to, sige taog panghatag sa mga kabos nga kanang mapakaong kay gigutom-gut mo naman po nagutro. Samay maato, Padre, no matabang tag masakiton nga kanang tawo na tong ipa-ospital. Inikaadyo na masakit na po nagbalik, mangadyo na po nagtabang na to, di ba? Muna bang utana sa mga pilosopo. Manong matabang mako nga, maglisod, maghihapon ng tawhana. Tabangan niya mo nagmadi, Padre, pobre, maghihapon na, di ba? Kadungog tang mga tao ingana. Pero ang tubag nga na mga igsuna sa Ebanghelyo karon, there is always a reward nga ihatag sa Ginoo nato. Basta kay mutabang ta, mubuhat ta, o makatabang o makalipay sa ubang mga tao, labi na gayon sa mga kabos. Di ba yung naginawa karon kisa tumabiyag, asawa, inahan, igsoon, mga uma, makabaton og labaw paniini. There is always a reward. Pero dili na to panigurohon. Mao man diferensya sa tao kay maniguro man ta, may man tang daghan ko gigastuan Padre, siyarog di ko malangit. Daghan ko og gipa-eskwela Padre, siyaro og di ko maawardan sa langit. No, Ginoo rin nahibaw sa tanan. Ang ato nga maningkamot gyud ta nga atong mga buhat makabuhat ag maayo kay naay saad ang Ginoo nga naa kini bugti, naa kini ganti, naay reward. Maningkamot sa pagbuhat og maayo kay naay reward. Ingon na Ginoo karon sa Ebanghelyo. Magpaabot na ang maong reward. Kung dili sa itong mga merito sa itong buhat lamang, kung dili sa iyang kabubuton o sa iyang grasya. Dahil ang Diyos, angay nato siyang pasalamatan.